searching guys. Madto day may gadagat guys, no? Amo una dunia akong inon. Hindi mo makita. Ha? Hindi ka makita. Ang dako ng dagat. Asa? Ang dako ng dagat. Ganyan na gamay kayo na. So mga tawi sa dagat. Mama na ko guys na. Kapag imong gatas. Nga biskuit, di ba? Wala naman, usa naman. Ah, nag-snap may kagin ha? Ay, lagi pag una. Di ka makita lagi. Sus, Uy, kuan na imong bag. Kuan na. Kuan, taro na. Iubos. Ay, ikaw daan niya. Taro na. Taro na. Diha ikaw kamot. Oh, nakuha ito na. Sige na. So Ito. guys, mato na guys. At sa unahan na ka. Agoy. Sige, ito ba ka mo ha? Diri tagi. Dili, agi oh. Diri ka nakakita. Taro nga po ng cellphone no. So guys, mo din niya kung inahan guys. Sumatong dagat kay. Di na makita ang starfish. Balitok ba? Di na makita ang starfish guys kay. Dako ng dagat. Sus, ni dako ng dagat guys, malas. Sad niya kung Daro inahan. ba? Ano, iduhay ka kamot. Ibaba, ana. Na, ayaw ibalitok-balitok eh. Ang maglantaw na malipong. At dirita sa gitabunan no. Karong landong. Dirita. Dili ta. Uy, tumahan. Diri hindot. Ay, kapurting initaan ni guys ay. Ako may gauna noon guys. Sus. Dira, ka nakikita ng starfish. Ato guys, kapurting inita guys ay. Maipit ng tali guys. Agoy. Wala dyan nakita yung starfish. Asa ka lang kita? Yung starfish. Dito sa ilang po, ano po? Ito ba? Itong naimurag dinosaur. Ikarong daw kuno na. Atong ka pa? Uy, ikarong na ba? Umigada. So guys, mon. Ato na ini guys. No, so. Kapurting kainit guys. Ay, akong kuan guys. Guys. Kapurting kadangog sa akong kamot guys. Oy. Mama, padali kay purting kadangog. Anak, tidak mahu. Ini kuning balitok. Muna mabalitok ba no? Nga naman, kay dangog akong kamot. Ay, sa... Ara, lanta. Naulan. Kuha na kong bag. Ikapoy kayo. Hello nga sa. Bye-bye. Bye-bye nga sa. Bye-bye. I love you all. Alam, ito na, bilis.